di ko'y maingon nga food nga kung natilawan nga Mexican taco mga kabingka. The best na meat kayo ni mga kabingka. Paano ba? Collaboration ng taco o burger. 2,000 years later. Hey yo, what's up mga kabingka? For today's video mga kabingka, natakaroon diri sa may Oraya Street, Barangay Catalunan Grande ng Dakbayan sa Durian. Ang atong i-feature na po karon mga kabingka, isa ka taco diri sa Barangay Catalunan Grande mga kabingka, along the highway of Bintal and Grande mga kabingka. Ang pangalan ni ay Hungry Zombie mga kabingka. Actually bisag wa mo nangutan ng mga kabings na content na nako ni, pero sa una nagpa-deliver ko. Pero karon giadto na nako ilang store mga kabingka, dali lang kay makit-an og matultulan mga kabingka. So unsa para atong ginahular kay dili na nato ni dugay-dugayan mga kabingka. Ubanikon nyo. Sarap. What?